uyon ko nga ipadayon gyapon ang disiplina. Ako gining isigig balik-balik bahalag naiuban nga o gabalusag ko nga dili agree ang tanan sa akong opinion karon. Pero ganahan ko nga ibalik to sa una. Kasi moingon mo nga karaan man ang style sa di naman na magamit karon. Basin. Pero hinumdumin nyo nga na ay gibuhat gyapon nato sa una, gibuhat gyapon nato karon. Usa ka example na kanang kaon. Sa una mo kaon man ta, karon mga on magyapon ta. Matug. Sa una mga tao matug, karon matug magyapon ta. Meaning nagyapoy mga pambuhaton nato sa una nga kinahanglan gyapon ipadayon nato karon. Og uyon ko nga ipadayon gyapon ang disiplina. We're here to investigate a child abuse complaint. I didn't call the police. I did. She hit me with a belt. Is that true, ma'am? I found out from Daniel's teacher. He's been cutting class. When I asked him about it, he lied. So I hit him. Come here, kid. How long ago did this happen? A few hours ago. How many times she hit you? 3. Whacked me right on the butt. She hit you anywhere else? No. She hit you with her fist or another object? No. Just the belt. Has this happened before? No. All right, I'm going to take that belt and put it into evidence. I'm acting out a little, and I felt like I had to. Am I going to jail? You called the police on your mom because she disciplined you for ditching school. That's child abuse. I've got rights. Who told you that? My friends. Hit him again. You know what? You got some bad advice from your buddies from the playground, pal. You don't ever call the police on your mom. Had that been my mom, you'd be calling me from the floor. I gotta be back here again because you were ditching class. I'm gonna peel this big belt off and I'm gonna hit you myself. You got it? John, get inside. Have a nice day. Naitabo manggod na abusar magudan ni tabo, abuse na. Pero dili man tanang maestra nag-abuse. Disiplina ra man ang gibuhat sa uban. Basi na uban lang yun nga nasubran mo itong nahimong abuse. Pero nganong gihunong na to ang disiplina tungod kay na ay mga nag-abuse. Ngano lagi kanang mga disgrasya sa motor, disgrasya sa sakyanan, wala ginatuit bawal ang pag-drive og motor o pag-drive og sakyanan. Basin mo ingon sad mo nga kalayo ra po sa imong comparison sa akong pasabot ba tungod ba kay naay nag-abuse aton lang wag tangon ng disiplina sa eskwelahan o sa balay kana lagi mga corrupt sa politika wa man lagi ta naghunong og eleksyon ipadayon ra lagi tag butar og mga politiko gani ang tanaw nato sa tanang politiko corrupt wa na lang gitarong para nato ba kanang disiplina atong gitangtang sa eskwelahan. Dili pwede mga saba ang teacher. Dili pwede mo pasakit ang teacher. Sa sulti lang. Di mo gana hasta sulti, dili pwede. Manang mga teacher, di na lang mga saba. Kaya basin mo hilak ng bata, muli sila, musumbong sa ginikanan. Kaya ang disiplina nagtudlo ng itong consequence. Na kung na kay buhaton nga di mayo, na ginay consequence. Nagtudlo po na og responsibility na kung na ipabuhat sa imuha buhata og tarong o nagtudlo po na accountability na naimaningil sa gipabuhat sa tuha kung balikon kapila ko ni kay nang eskwela ta aron manarbaho kung diha sa eskwelahan moingon siguro mo daghan ang gipabuhat ni ma'am kay ini kadako nato daghang gitabuhaton aron makakwarta ta aron makabuhi ta sa tong pamilya. So kung diha sa eskwelahan na ipabuhat ng maestra aron na maanad tayo kadako di man pwede mo disiplina huwag tangon lang tayo ng mga pulis po no wala lang po tayo manakop sa kriminal kay mura mo nagdisiplin po di ba ingaan na akong but pasabot ba kung sa eskwelahan dili pwede mo disiplina wala na lang kita disiplina tanan tanaw ang Amerika karon ni perma si Donald Trump na i-allow niya mga teachers
nga mo discipline sa mga bata. Nana po na mo abuse. Bigyan na mo wag mo abuse. Pero dili ba sabot nga na ni abuse ang tanang teachers mo abuse. Kaya bisag asa na ginay mga abusado ug napoy tarong. Tungod ba kay naiwa nagtinarong hasta ang magtinarong ang ino na to. Kamo sa inyo'y kasultihan.